Ulan sa kagatos ka mga balay gilamoy sa kayo sa sunog sa Barangay Bakilid, Mandawi. Barangay gibutang ubos sa state of calamity. Car dealer nga suspect sa pagsunog sa tulo ka mga Koreano sulod sa kasakyanan dito sa Danao, gipasakaan og sumbong carnapping. Ikatalong sakop sa pamilya nga namaligya og bilik nga drugas nadakpan. Mga akusado sa pag-ambush kang Attorney Archival ug mga kauban nihangyo nga ibalhin sa Manila ang investigasyon sa ilang kaso. Ug mga adlaw ang deadline sa pagsubmit sa mga SALN sa nagtrabaho sa gobyerno. Mayo nga po Sugbo, Kabisayan ug bantang mga dapit nga mabuting atong tulmanon. Ari ang labing lapas ng balita hatod kaninyo sa kinatibukang pwersa sa News 5. Ako si Frank Balilog Jr. Ihatod namo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Ipaubos na sa state of calamity ang Barangay Bakilid sa Dakbayan sa Mandawi kuban naog daw sa sunog ang ubay-ubay ka mga panimay sa maong lugar. Atong balikan ang mga panghitabo kagabi din halos naglisod og sulod sa lugar ang kabomberohan tungod sa kahuot sa dalan padung sa nasunugan. Ryan Sorote, Sugin Limi. Miulbo malas 9 kagabi ang dakong sunog din sa Barangay Bakilid, Dakbayan sa Mandawi. Dali kining mikatap sa ubang mga balay nga sagad ginama sa light materials. Niabot ang mga bombero og daling nakapasilit og tubig, apat tungod sa kalapad sa dapit nga nasunog, daling nahurot ang tubig sa mga fire trucks, hinungdan nga mas nakakatap ang kayo. Naglisod sa pagsud sa dapit ang mga fire trucks tungod sa kahigipot sa mga daan. Di mo minos sa gatos ka mga balay ang naugdaw og pagka alas 9:48 gideklarang under control ang sunog. Nasamad sa nabuak ka jelo sa ilang balay ang tuong kamot ni Junjun, human kini ni ambak tungod sa karatol, siyara ang bugtong na anol atol sa insidente. Ano na orang may kibiyata na nagdagsagi sila sunog. Mga 5 minutes naman sunog doon. Ako tayo pagkawasin mo? Dako na rin sunog. Dila pa rin check. Giyong sa balay sa Barangay Tanod nga si Rodrigo Barangana, nagikan ang kayo. Mato ni Boy Ariglado, nakita niya ang pagdako sa kayo, gikan sa balay sa pamilyang Barangan. Ay, ang pagsuta kayo nila pa man sa ilan ni Kuan, Rodod. Dako ba? Dako. Gusto namin Kuan? Dagan. Oo. Gimakag sa mga Barangana nga sa ilan nagsugod ang kayo. Kay kuno, sa tungod sa ilang balay o sa ilang silingan nagsugod ang sunog. Ryan Sorote, News 5. Subay sa maong balita, temporaryong gipahiluna sa eskwelahan ug simbahan sa maong lugar ang mga nasunugan sa City Marpa, Chinky Barrio, Sugilimi. Dinhi sa gym sa Barangay Bakilid sa Mandawi City, sa elementary school. Ug sa usa ka simbahan, temporaryong gipahiluna ang mga nasunugan kagabi sa City of Marpa sa maong barangay. Ang uban kanila, busy sa pagpanguykoy o posibleng mapuslan, samtang ang mga scene nga nasunog, gipamaligya na lang. Si Manong Rodrigo Barangan, kaputlawas lang atol sa insidente, samtang tulo niya kamotor, pulos na sunog. Matud niya, kung sayo lang miabot ang bombero, di unta mo katap ang kayo. Ano ko sa'yo pagtawag pala dati, kinirigin ko na ako ginakulanduha. Hindi ko na ako, dako na ako, ito kao nila. Hindi ako pagkapos sumbiro, kato na lang balaya ka ng gabi tayo. Matud sa barangay, 70 nga do sa 80 ka pamilya ang napektuhan sa sunog. Tungod ini, daling nagsesyon ang barangay council aron ipaubos sa state of calamity ang barangay Bakilid. Para magamit na to, mataga na to, ayuda ang mga mga nabiktima o mga nasunugan. Pagkakaron, mga pagkaon, sinina mo'y nagunang panginahanglan sa mga nasunugan. Dili na sila magpabalik o kanang puyo, ay maximize na nila ang gidakon. Jinky Bargio, News 5. Hingpit sab nga naugdaw ang duha ka panimay sa Sitio Talisay, barangay poblasyon sa lungsod sa Buloon ni adtong Sabado. Nagtinabangay ang mga residente sa mga lugar sa pagpaong sa kayo nga milamoy sa duha ka panimay nga gipanag-iya ni Mariano Orpisa. Ni Olbo ang kayo pasado alas 2 hapon din lakip nga gitilaan sa kayo ang mga lubi ug saging palibot sa maong panimay. Wa dayon mapaong ang kayo tungod sa kahinay sa aga sa tubig gikan sa gamay nga fire truck sa Buloon Fire Station. Gibada-badang mukabat sa 150,000 pesos
ang danyo sa sunog. Way sakay og daangol sa maong insidente. ko nya sintuyo ko sa loyosos nakita ko kalayo naman wala may nakita sa kurente wala rin niya na ito ana aka nang nag-charge ramang kog cellphone mao raman ko Ang electrical wala naman nang italipay pero more sa misa na amang gyud mi na kuan nga murag kini mo kung kining pamilya na siya anak nga naay kamba kada bang murag naay diferensya gamay niya tumala sa mga kuan sa mga saksi ba nakita tong mingon sila nga na ako no nay kuan nga nakadula ko na nakasunog ko na siya. Nangayo og pasaylo ang Phoenix Petroleum sa buhatan ni Mayor Michael Rama human kini mibalibad sa pagsupply sa fuel gumikan sa wala mabayri ang utang sa syudad. Usa ka sulat pinirmahan sa Vice President for Sales sa Visayas gitunol ngadto sa opisina sa mayor ug nangayo og pasaylo sa nahitabong miscommunication tali kanila og sa city government. Si Mayor Michael Rama miparayag nga bukas gyapon siya sa posibilidad nga makabalik pag-supply ang fuel company sa City Hall. I do not want to close the matter too, because if they've been doing well before and something just happened, and if assuming the price is well, but if the price is not well too, so that has to be looked into as well. Giaprobahan na sa Regional Tripartite Wages and Regulatory Board kon RTWPB ang 13 pesos na cost of living allowance kon COLA alang sa mga minimum wage earner. Ug atul sa adlaw sa pagpamuo karong Mayo 1 karong Huwebes ang Department of Labor and Employment kon DOLE dunay pasibdahang job fair. Leslie Caminada Vestil, Suginlimi. Posibleng makatrabaho na unya ang ubay-ubay nga mga new graduates ug kadtong mga nangitag trabaho kay dunay giandam ang kapin sa 17,000 ka bakanting trabaho ang Department of Labor and Employment Region 7 karong Mayo 1 Labor Day o adlaw sa pamuo. Matud pa ni DOLE 7 Regional Director Chona Mantilla nga upat ka lugar ang pahigayunan sa jobs fair karong adlong Huwebes. Sama sa SM City Cebu Trade Hall, SM Consolacion, Cebu Provincial Capitol ug Abiliana School. Gihulagway ni Mantilla nga daghan ang dunay trabaho karong tuiga kung ikumpara sa miaging tuig. Apan di sa malikayan nga musaka ang unemployment kay duna may mga bagong mi-graduate. Ang ato pong observation na ang ekonomiya mo ugman mo sa ni usbong, there is naturally a ready group more an increase in working population available to seek jobs. Nasayod sab si Mantilla nga di malikayan ang pagpahigay ng mga rally karong Mayo 1 kay katungod man kini isip sa pagpakita sa kasagmuyo sa mga hintungdan. Iya lang panghinaot nga malinawon lang kini. Panatong rally lamang ang peaceful lamang ang rally because it's part of the expression of their rights as workers. Laing gipahibaw ni Mantilla nga aprobado sa Regional Tripartite Wages and Regulatory Board kun RTWPB ang 13 pesos ng cost of living allowance kun COLA alang sa mga minimum wage earner. Leslie Caminada Vestil, News 5. Ugmang adlaw ang katapusang adlaw sa pagsubmit sa mga SALN kon Statement of Assets, Liabilities and Net Worth sa mga nagtrabaho sa gobyerno. Ang Visayas Ombudsman mipahinumdum sa deadline aron dili masilutan. King Perez, Suginlimi. Sa amin lang talaga, tomorrow, I will ensure this office that 100% of my employees will file. Ugmang adlaw, Abril 30, ang deadline sa pag-submit sa mga trabahador ug opisyales sa gobyerno sa ilang mga SALN sukad Desyembre 31 sa miaging tuig. Mando kini sa balaod nga naglatid sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. O yung ibang tao na nakikita natin, wala namang kakayahan na mag-acquire ng property. O minsan pinapangalan sa mga anak nila na wala namang kakayahan na magkaroon ng property. So, pagkasuspenso nga di mo lapas og 3 ka buwan, multa nga di mo menos og 5,000 pesos, ug pagkapriso nga di mo lapas og 1 ka tuig, ang pipila sa mga silot sa mapakyas ug submit sa ilang mga SALN ug mga adlaw. So, but mostly sa mga conviction nito, ang ginagawa, fine na lang of not more than 5,000 pesos. Alang kang apostol, malampuso ng ilang buhatan sa gihimong lifestyle check sa mga government officials ug mga empleyado, subay sa mga gisubmit nga SALN diri sa Kabisayan. At ito, warning ito sa lahat kasi
Ang year 2014, maraming na lifestyle sa entire Visayas area. King Perez, News 5. Girilibuhan na ang ikalibang sakop sa Highway Patrol Group nagipasakahan og kasong murder ug frustrated murder human pa sa hiling na lambigit sa pagpamanig ni Atty. Noel Archival ug makauban itong buwan sa Pebrero. Andrea Patenia, Sugilimi. Human mapirmahin ni atong Huwebes Santo ang relief order sa upat ka opisyal sa Highway Patrol Group 7 na naglakip nilang kanhi HPG Chief Senior Superintendent Romualdo Iglesia, Deputy Chief Inspector Eduardo Mara, Special Operation Team Head Senior Inspector Joselito Lerion ug Impounding Chief SPO4 Edwin Galand niadtong Abril 23 migawas sa sabang relief order sa laing akusado nga si PO1 Alex Bacani. Ang lima tuwa na karon sa Personnel Holding and Administrative Section kun PIHA sa HPG National Office. Ang PIHAS is naamagyapon na sila mga tasking sa Kamkrami, HPG, pero kuan lang wala sila position, pero naayod sila sa Kamkrami in case nga magkinahanglan og tao, sila madali-dali kuha po. Nasayrang nauwahi ang relief order ni Bacani kay unang gipaubos sa administrative sanction ang mga opisyal ug wa sab kini nalakip sa search warrant nga gi-execute sa NBI ug Special Investigation Task Group ni atong Marso. Ug kun kani atong mibutyag si Planya nga di maapektuhan ang ilang operasyon bisan og kuwang ang ilang tawo human sa relief order, karon miangko na kini nga naglisod na gyud sila. Sa upat ka mga opisyales ug usa ka personnel sa HPG 7 nga girilibuhan, bugtong posisyon lang ni Senior Superintendent Romualdo Iglesia ang gihulipan ni Superintendent Romel Ochave isip OIC. Nagpatong-patong karon ang mga trabaho sa nahabiling mga opisyales sa HPG 7, hilabi na sa ilang pagtubos sa mga responsibilidad ni Chief Inspector Eduardo Mara, kansang nagkuputog upat ka mga posisyon kaniadto, isip Deputy Regional Chief, Provincial Chief, Administrative Officer ug Clearance Officer. Usa ka emergency meeting ang gipahigayon sa HPG 7 kagabi aron tukiun ang maong suliran. Nasabutan nilang hangyuon ug usab ang Kampo Krame nga daliun ang pag-assign og mga opisyales sa mga nabakanting posisyon. We really have a hard time for us to kuan sa mga trabaho nga nahabilin kay we requested Kamkrami for the personnel nga additional personnel. So far wala pa man hinoon, hopefully na ma-approve to siya. Andrea Patenia, News 5.